Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balin nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Hindi yun, Rugyan, dito istorya. Pagkasalitaan ni Henry nga Napoluan, kwarta, wenno ayat. Idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tadamok launay tagbaling nga personal driver ti boss ko, ni Boss Tony Manong. Nagwapo ni Boss Tony Manong. Perbi nga makitam ti langana ket nabubulor digiti arwatan na, ti kwentas na relo na singsing na, perbi. As in nga nakagwap-gwapo. Sa napintas ti trabaho naman. Sir? Henry, kasalakalag na nervyos. Barbaring na ti panagababay to, sir, kat maari nga iti kinagwapo. Abo, Henry, basta lagi ni mo gusto ti servisyo. Every month nga gumano ti sweldo. Ken agbaling ka man nakawat. Ti kayat ko ti driver, personal driver ko. Noan niya ti kayat ko, isot mapasamak. Noan niya ti billing ko, isot aramidin. Kabailak lagi din noan yaman tibilin mo, sir. Sige, ibilin ko ka, tanangem tag-drive. Papananta, sir, itulod na, iji apartment, kapang danunak, kini Delia. Sino di Delia, sir? So, nagdamay itang live-in partner ko. Numakita ang pagkakras kakadagos. Ngayon sagbay din, ha? Ada tagasenta. Sino tagasenta, sir? Ay sa tinagan na. Napimpinas manin. Kaya't kung himbes nga ag-check-in kami to hotel. Kaya't kung isang pet sa di apartment. Kaya Diyos sa one, sir. Ada ni Delia nga live-in partner yun di apartment. Nagur-oreken ka. Yes. Kalbasan na, ada isang pet mo nga sa bali nga babae. Yeah. Wow naman, sir. Galing mo. Paggrapitam ti duwa nga babae. Kasta ti guwapo, Henry. Guwapo ka man, di ba? Guwapo, akser nga mahong kwartak. Siga, guwapo ka, at dapat kwartam. Nagpintas nga babae iti dinagasmi manong nemi, iti may sa nga balay. Urelag sa gawisi tirik nak, idi makitak tilapsak na. Nagtugaw da iti likod manong nemi, ket idi kita ti sarming iti sangwanak. Nakaw. Gusto ko ni Meten, di ba nag-lips to lips da? Orela sumgar tirik na. Tumangka na dagos ti Junjun ko, ano? Siyempre, makikita kita sago. Sarming. Tinalyaw ko mismo. Ala, kasala sandan nga matuto. Sandan nga makatutor pa. Sir? Oh. Henry. Amom, Henry, tijak kayat unay kati madisturbo. Makita na kamsama, di ba? Sir, baka agmalas na tilugan, no? Dito yung naramiden nyo. Naramiden mi nga dito. Isong arog nga, iyawit ko iso na di apartment, tasadya nga aramiden mi. Ngayon ko naman sir nga, tasadya ni Delia. No problem, no problem. Idudumdeng kami niti apartment, manong nemi, adaklata iti likodan da, abayata na magmagnada, nga nakarakus tiya takyag ni Aisa iti bagi ni Sir Tony. Nakaakbay mo ti Sir Tony. Ini
tanalukatan, tiri daw, nakita ka mismo manong nemi, ngano kasanot pintas ni Aisa, na pintas mo't dito, iso ka di dito ni Delia. Siyempre, kastoy ti dialog. Oh, sweetheart, hindi kita son dito eh. Tapno awan riri, aguli magkalatan. Ha? Delia? Iso ni Aisa. Kahit ko nga dito'y kaming aglab making. Henry naman, adak mo dito na. Apay nga nangasagbat ka pa lang ti sa bali. And, nukas pagaligan na kastaman ti aramid mo, di na pimpinas ko mga no, itilatan hotel ti saan na isuro. Dahito ti kayat ko. Kad no anyaman ti kayat ko, matungpal. Ha? Naurnos ka di madlang ti silad? Ti silad ta, naurnos. Di ba kanti nga silid? Diyak mo, tadyak mo ususa rin. Okay, tilatang rot silid tan tiramatan mi. Isot na ornos. Henry, huwag naman. Sumrek tayo. Simbrek dakit simbrek akmit manong inerkap ko tiri daw. Sir? Henry, huwag gayam. Delia, ni Henry, tika barbaro ng personal driver ko. Mabati ka dito ba? Ha? Tapno hangke makaisturbo nga humato kami. Henry? Sir, dito ka pa line. Sa mumbaling nga yawid si Kotsek. Baka masapol ko. Dito ka pa line. Kadkadwa mi Delia. Ha? Ite pa lang gumanat kami. Let's go, Aisa. Walis doon, tatlo makadanon tan sa jalangin. Iditalya work mano nemi ni Delia sa bali ti pintas na sa bali mat ka ni Aisa. Api kay palubos na. Ma'am? Henry na kamutay? When? Mabalin ti uminom? Makamukalatan. Feel at home. Dajet rep. Makamukan no, nalamis mo saan. Iminoma. Imasada ka kakwana. Ano tinam na maayam nga araramidan na itan ni kitito ha? Nasing ka di balay bagak. Kaya pa ilang kumangganat da. Iti may mismo nga silad mi. Nasakit, di ba? Dati ka diti damong aramidan ni Sir Henry. Ay, Sir Tony ko na kumakasakam ni Henry. Uwen, nga mo nga playboy. Amok nga maaramid nanto ti mangalat sa bali malaksid kanya. Nga bata playboy nga ron. Apa nga med kinayat mo iso na. Kasano kong tsak kayat ko ma. Kat kas makit ng tilanga. Digit alahas ko. Nagkapuamin kay kuwana. Baka madamdama. Tapno lang mapukaw ti sakit tinakam ko. Baka ikanak ti kwarta. Bakit lang ni Tony? Nga dahil nakayatak yung kuhana. Kahit mo sawan, kwarta saan ngayat? Kwarta kinayat. Ada kwarta na. Kinibat patig ko pa eh. Ito lang aramidan na ti kastoy. Dati-dati na sumangpet. Awang kadwa na. Anda kadwa na ini ada pa ilang driver na. Ngim na bayag nga awan driver na. Sakbay nga dibting ka. No sumangpet. Agay narakop kami tinakayin irot. Ngaglanang di kinibibig mi. Nga uri no banog trabaho na mapangkam to diyang kwartumi kat arami dami tag-sex. Maitayo kang tiragsak. Kalbasan na bumabahag ton kita maitasar tumatan ti kanan mi mangan ka mga duwag sinubo kami. Nakaragsak kami. No kasta nga amo na matiktik-anak agurore dito ti aldaw ikanak ti kwartak kag-shopping ko na. Kabasitan ta 10,000 nga itad na. Halos dandani every other day amang 10,000. Kinapudno na. Adun turnong ko. Ngagap-kapok yung kuhana.
Yung nasakit. Tensang pat na pati babae niya. Nasakit. Anat araramid ang dangaritan. Ang gayam, ituloy ko nagluto. Mangluto ak pwede sa bali potake. Te pagpapigsada. Amok nga mabadnog da. Beg katawa ka. Iluto ang paida te pagpapigsada. Wala. Kasi ka, di ka mangan dito eh. O gabot ay baga nga agbati ak pailain. Iso nga antak dito eh. Imbilin na kadkaduwain ka, di kadkaduwain ka. Ma'am, kuna na kaming kanyakit, no, ibilin na itong palak. Narikat mo tano, supyatek ti kayat na. Ket ni, dato pala ti first day ko. Kayat mo tuminom? Ti arak. Ano kayat mo? Red wine, beer, brandy, whiskey, gin, apeado? Kasi makita mo yun ta bar. Huwag niya. Gato kaya na imas nga arak dito display mo. Dito man brandy. Sige. Mangisa ka nak ti ice? Sanin. No brandy nga mingit sana kag-ice. Tap no maramanak nga gusto. Manong nemi red wine tin inuman na idin to the brandy kaniya. Anat marikrik na mita? Baka impidwadan. Da kami no ka, pamitlon mi. Baka pamimpatenda. Di ba amlat tayo da? No tsak kumakayat, awan ti mabaling ko. Naturuturay nga amang nituning imti siya. No anyat kayat na, maaramid na. Yung masaktan ka. Masaktanak ka. Ipatpatig mo ka din ni Tony? No, api kinayat ko kabuta da kwartana. Saan nga da itat sungbat sa lutsud ko? Ay ayatem ka di ni Tony? Oh, yes, of course, kabuta da kwartana. Kat no awang kwartana. Magkirelasyonak pa eh. Tiyawan ba't pakiranudak? Sa mga ayatem harap ni Sona. Kwarta lang ti kapuna. Gabot ka kanya, kwarta ti pakaragsakan ti may sa katao. Ore man nagpimpinateg kayo na obat kwartayo. Ngek, napiyag yung aron. Minuwag pa eh. May katisakit tinakam ko no, mabarte ka. Hindi ka unag barbarte ka. Sige. Sige. Ay mas. Nanarunag at naimas matipulutan. Ala, umaydan. Bumababadan. Imi kayak manunimi tamangan no kaguranak ni Boss Tony no maamunan nga kasangsangok ni Delia. Oh, mayat pa nagdanggay yo sweetheart, nagluto akiti namnamayak nga magustuhan nyo pagpapigsayo. Pagpapigsa? Wahin, agit asara kanin. Amo ka, langayot eh. Nakapsot ha. Naminano nga Ricos. Believe ka talaga na to live-in partner mo, sweetheart. Kaslawan, nasakit kang kuha na. Oy, nasakit. Nga maramit ko. Kabutan, yaman ti pagayatan ni Henry. Nuan yaman ti pakaragsakan na. Pakaragsakak mo din. Basta. Honey, sweetheart. Adalaglaki pa, matakarim. Mapanta, mga niti restaurant. Anak kayat mo, luto, ni Delia, uno, idya first class nga restaurant. O sige, makamukay nga, makanin tayo sa ganam. Henry, sir, kadkaduan pa lang ni Delia, okay? Sino nga mag-drive ka ta kayo, sir? No. Siya akong tag-drive. Ang serbi na nga rin siya personal driver mo, sir. Saan ka nang reklamo? Dito'y mo kadkadua ni Delia. Uno saan kat rumura kayo, man? Mabit lang. Kwarta, Delia. Isyapin mo. Di ba? Dito lang masapul mo, kwarta.
Ah, awante mo. Sige, sige. Awate. Hmm, okay. Ayos sa sweetheart. Let's go. Ah, sige. Oh, Henry. Sir. Magamong kang ni Delia. I-drive am nga mapan nag-shopping. Mapakin mga iti restaurant. Makamukha kayo ha? Okay, let's go. Hindi makapanawan di kiti duwa manong name kinitak ni Delia. Samat ka naragsak. Ngampet-pet-pet na palang ti kwarta kalikis. Ma'am? Ah, Henry, manuray ta? 10,000. Kasto ti kababaan ka ba nagitid na? Nang tedmanin ti kalman, another 10,000. Nukano-kano kayat ko't mag-shopping. Ano nga rin mapanag-shopping? Itry bang ka? Hanin, ituloy talangan tuminom. Datan ti makanda day, mangan ka day insa, mangkaldo ka day insagana kapag kalduda ko ma. Sige, may lang ha. Ikita sarak na manganta. Pamarandang ituloy iti panaginom ta. Narasawan manong naming ang istorya ni Delia idi magudwanan ti long neck nga red wine. Siya kakit nakakondisyon na klata. Abay katawa ka. Nagkakatawa ti biyag ko niya. Imagine, insang pet na di babae na, idya kwarto mi, tinangyala, naglabmakingan da. Baka hanta pa inornos. Soktak di bedsit, soktak di ikaman, ay jay ules, soktak di supot ti pungan. Tsaka kayat agid dadjay, kasi dyan nalpasad na. Baka no, saan nga gawid, nagpatnag. Siguro, baka mapandaman ni ituloy ti hotel. Alangan mo nagsublita pa dito. Henry, di nagpanawa na, katkaduan na. Abay mabuteng ka. Hamit, adada nga mabuteng at nudda ka. Siguro di baga mga katkaduan ka. Mabiglan. Adalaik. Mabiglan. Edi matulid iso naman ng name aray! Neko! Nabartak kamat kaminin. Nasakit. Nutit nasakit. Nasakak. Napalay-palay ko. Oh my God. Tulungan kang bumangon. Tumagder. Oh my God. Basta. Agtugaw ka. Taso pa. Nabulon sa amatin. Sakit. Wait lang. Adabasit amok nga gilot. Eta. Aray! Mayatin. Mayatin, di ba? Mayatin nga nasakit. Baka santan nga makapan iti shopping. Ag-shopping. Hanin. Adong awam tens ka nang nagatangik. Dito talatan. Tumagdala ka nga rin. Kayam? Agpilay-pilay, nasakit. Ay, matulidak man. Sister. Henry. Delia. Yung paglaki din tanda ka. No, awan ka ko madi. Natulidak manin. Nabartek ka kami na eh. Ampay. Ampay nabartek. Kahit ko pa ito minum. Sabi ka sa panang matmat mo kanya. Amom? Ano yan? Sampay inaramid kanyak dito ni Tony. Inaramid nga. Natibinangon nak. Inatibay nak. Kung natatang kamat ka natulid, di ka ba'y natultulid. Man, natultulid ak idin. Tumagdara ka ako na. Hindi na ako among tulungan. Sa nagtuong tan. Imbes ko mga alalayan nak. Imbes ko mga ibaga na nga gananan ka mga amin, sweetheart, kunan ako ma. Imamat.
Gabutasan nakaapod nung ipatpatek ni Tony. Nga ta? Tano ipatpatek na ka. Hana ka kumasaktan. Sana ko mamaramit ti mang sangpet nga mismo. Sangon-sango. Nga ipakita na. Ti kinababayaro na kayan ka. Apay, kwarta ka dilayang di ka sa pulang kayang kuhana. Sungot nga kinayat ko, tada kwarta na. Alis to nga mangtad ti kwarta. Awanin ti ado nga sa orisang kong ibaga. Naamo na nga kayat ko. Itad na. Kat nag-love making kayo nga eh. Kat nag-love making kami Gabot na masapul na. Itad kumit Tapos hindi ka sakit magtad tumanin ti kwarta kanya. Ito rito minum. Sige. Intuloy mit ibinom manong nami ad-adan nga nasaw isuna. Aging ka manong naming erwar no tintinum na kinkinan na. Uy. Manong nami. Nagluko na ito yun. Katni. Pati tirupanan manong nami katni. Nakarugro kita rupa mo. Aglalaok mo din. Pasensya ka na. Umay ka. Papananta. Itiban nyo. Unay talatan, lababo. Punasan ta, buguan na tarupan. Sige. Okay. Hindi Sige. Dinamdam rusak iso naman ng name. Siyempre maaprusak tirupan. Naaprusak pa yung manong name titengid na. Tapati tingid na kento po ti barukong naikan. Ti bakwar na. Dita. Nabasa tabado mo. Papanag di kwarto ang sukat. Yung baka matulid ka. At iba yung anak ngumato. Tagsukatak sa dyan. Sige, dardan. Manong nami ngimato kami. Kahit gabota na ornos mat manong nami tikatre. Tayo nornos dan samit lang di kita lip-lipas na kita. Mat makitak nga madi. Okay mat. Uno sinuktanda nga ta. Ti bedsit sak baby mabada. Anong nami naguyos manong ni Delia ket tilangin brana tinabati. Kenti patina. Mangala ka nita, diba? Tanok nita, ha? Bestida. Ito'y? Iwan nita. Okay? Maturog ako. Baduan ako na. Binatuwak manong. Naglapsat nga babae. Slasana ko nga makatapel. Makan. Agpangato ka. Tapno di ka sa kadagpungan ka. 1, 2, 3. Binagkat ko. Induron. Pinagpungan ko. Kaya? Nakaturog ka na? Gabutan na lami sa aircon manong nami ng alak ti ulas. Inulsak. Minat matmatak ti ropa na. Sayang ka, Delia. Sana kang ipatpateg ni Sir Tony. Kinuwari mat isuna. Sana ka. Kinuwari mat sika. Saan mo ipatpateg isuna? Kabuta kwarta laing tirasun tapno. Kaya't mo isuna, di ba? Kinun ko manong nemi nga siyempre sang ko nga self. No kumandamat saririing isuna, mangmangig na. Inamlom-luyak ti buok na manong. Inuwalin ko ti buok na nakasangga, nakalingad itirupa na. Nadanak mo tiniti kaya na idi manong naming magsina kami. Ita, kasla kayatak manin.
Delia, amom, saan nga kwarta ti mang paragsak ti tao? No di ket ayat. Saan na kang ipatpateg ni Tony? Nga dahil ti kapunan no apay nga saan nga naragsak ken ka. Ken saan ka mat nga naragsak? Saka lang maragsakan kan na ka ti kwarta. Ngam saan nga paimbarig na ken ka ti ayat? Ket kayat ko iparig na ken ka ti ayat. Nga isut nga paka mang ti diragsak ti may nga tao. Babay laing diti panangasikasok ken ka. Panangulas ko ken ka. Panangapropros ko ken ka. Panangatiboy ka. Panangatibay ko ken ka. Delia, saan nga kwarta ti mang tedragsak ti may nga tao? No tiket ayat. Ore awang kwartayo. Naragsak kayo. Bastag pimpinetag kayo. Pinanawak iso na manunemi iti kwarto kadidi talinokta kon tiri daw sakbay rimuarak tinalyaw ko iso na. Nasingo, naimas titurog no. Nagpapabahak manunemi. Intuloy ko't uminom. Idi takayat kun nga sarding tuminom impaktik ininawak na giti nanganan mi nagbaswan mi pinunasak tila sa iti sopa iti baba manunemi di tuyak nga nagedda diya mo naman mga minutos nga nairedepak iti ta makariingan agmulagatak. Ma'am? Ma'am Delia? Sorry no. Nadisturbak man titurog mo. Imulog ka? Oo na. Tawanak ko marito yun. Nuhanak imulog. Hanggang ng martek, nausawang kan. Nausawan nak. Kita pailangan sa sikaswen nak. Nausawa na karagiti apros mo itirupak. Napuutam? Nangin ko pa hindi kita magbagam. Allah, nakabasor ang matan, ma'am. Mabalik ka din hawakan naglatan ni Tirelia. Awan pa di kita dua. Siguro ang overnight na niti hotel. Umaykan. Sa din no. Iti nga to. Sadya ta nga to ha. Numaaramin di kiti dua. Tinaglab making itay malam. Maraming taman. Ala, han. Siya mga no. Husto di kiti imbagam. Sala nga kwarta ti makay tidragsak ti may nga tao. No di ket ayat. Ayat ngayon parparinam kanyak. Di man panangasikasong kanyak, ti panangbantay mo kanyak. Ayat ti kay papanan na, di ba? Oo, nagayatak manin. Sikat ti pakarignak dati ang ayat. Ketsyak. Italayang matamarignak ti ayat. Saan ko nga etan ni Tony? Tilayang kwartanat na patig kanya. Sikat ipatpatig ko, Henry. Ngimawang kwartak. Uri awang kwartam. Tinaskan ka ipatpatig ka. Umaykan. Tay parignam kanyak ti ayat amang tad kanyak ti ragsak. Tay parignakbat kang ka ti ayat amang tad kadatanga duwa ti ragsak. Ket kasta nga rod tinapasamak manong nini.
Oh my God, kaslasaan na kamamati. Damok la makita manon name ni Delia. Kat na inlama kung kang kuwana. Ad-ada nga nakariknak ti ayat iti makita nga panakairurumin na. Ti panakalipot na. Ti panakakita nga masaktan isuna. Iti kasdi nga inaramid ni Sir Tony. Nga nangyawit ti sabali nga babae kit iti pay kamada iti naglabmikingan da. Sa palapimanaw nga napandain tuloy kada iti panang pasakit da kini Delia. Nasaktan gano itahing yung itakat saanin. Saanin nga masaksaktan manon nimi gabot amang kundi kiti arang engken asog na. Henry. Oh, Henry. Delia. Among kadi nga italay nga mariknak ti kastoy. Nalaing met ni Tony ti romansa. Nalaing kam nga padpada. Na isang sangayan. Sabsabali ita. Datat ko na nga ayat. Arakop kinagek nga day ayat nga naibudi. Nukasta. Agin inarakop kami kinagin inagek kami kini Tony nga awan ti ayat nga naibudi. Awan. Iso nga sabali lang nga talaga tiragsak ti ayat. I love you, Delia. I love you more, Henry. Uri awang kwartak. Uri awang kwartam. Basta tinaskin, kadipat-patig na kadipat-patig ka. Oh, Henry. Ah. Nagpatnag kami manong name nga nagpapas kini Delia. Nakaturog kam nga tati may nga oras ket idi makaring kami dimtengan di kiti dua. Idi umulog kami manong name nakastreken di kiti dua at adabukod na nga tulbek. Hey, diyo sawan nga nagkapo kaya mismo iti nga to? Nagkakwartang kayo? Manong name ni Delia at sumungpan. Kanan nyo kuma, tukas taman. No maaramid mo, maaramid ko man. Henry, sir, pasensya kan. Ipatpatid ko ni Delia. Inagaw mo kaniyak? Agawam kaniyak, tilipin ko. Sa nga bali, sir, adamat ni Aisha. Kano pa panahon kayo doa ita? Nakasagana kami. Rolly. Wala nga Rolly. Tuni ko nakuma. Nasagana min. Nasagana ko terwate. Sigurado ka, Delia? Driver lang dito eh. Driver ko lang. Iso pag isukatam kanyak, awang kawartana. Hanggang kas kanyak. 10,000, 20,000. Kada, uri man nga riba, itad ko kenka. Isukat na, di ba isa lang ang driver? Uri akong kwarta na. Imipatpatig ko iso na. Kaya nipatpatig na kami. Agbimbinantag kam nga doha. Saan ka nga eten, Tony? Kwartam lang tinapatig kanyak. So nga makamu kayo nga doha. Talaga pumanaw kami. Kini Henry. Let's go, Henry. Rimuar kami manong naming at siya kung tinang bit-bit. Iti maleta ngayon teruwaten manong naming ni Delia. Iti sumardengak. Sigurado ka, Delia? Ngayon niya. Nasumurot ka kanyak. Gabot ipat-patay ka. Ura akong kwartak. Agtrabaho ak. Agtrabaho tanga duwa. No kahit mo, mabantay ti balay ti ulitig ko nga adot kuha nga taxi. Dagmano yung ti taxi, baling nga taxi driver. Ketsa, agsubliak ti dati nga trabaho. Kalpasan na, agurnong ta. Sa bagay adot urnong ko. Aga po amin kini Tony, in-intend na kanya. Nakayat mo, gumatang tatibukod mo nga taxi. Ayan, kamay lang. Adot kwarta. Sa tamang kita ta pagkasaranda. Uri agrigat ta.
agtrabaho tang agpadpada. Tinaskan ka nagpimpinan tigta. Naragsak ta. Kanto kang babawi. Saan nagtong agbabawi, Henry? Gabot apad check ng patpatig na kalipat-patig kamit. Ayat timang tedragsak kadata saan nga kwarta. Kadkasta nga ron tinapasamak manong nami nagdan na kami, naglive-in kami, aging ka nga idi makoornong kami manong nagkalaysa kami kinitelia. Kahit na kami iti agkabkabalay, kapot na kam tag-asawa, at dan bukod mi nga balay, kaya nanayonan pa yun ti taksi, nga taksi mi, liman manong, isumat ti pagsapulak man maniher, iti lima nga taksi, nga agmamanihuak mo yan, agpaspasada mo. Nadaan kami ti duwa nga anak manong nemi, kadadamay sa nga katulong mi, nga katulong iti balay, amang ngayo aywan kadagiti anak mi, no kasta nga da kami iti trabaho. Da Sir Tony, kani Aisa, awan inti damag mi kan kuana, kadakwana. Dito nga rin ti pagkasalita manong, kitam kadlang ti gasat anya. No isuat talagat kagasat mo, di mo putan, no anya, ken kasano, nga dumteng, iti panagsabat ti dalan. Dito nga rin ti pagkasalita, kinagyaman naklaon iti anos mo nga nang ibasa, kat sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarbingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg, ken nagbuya, more power to your program. Tuwing nga rin nga pagayam mo, Henry.